Malipayong adlaw sa tanan mga kasumbanan. Maguban-uban usab kita dinhi sa atong Tulumanon Sumbanan TV og niining higayuna na napuntay na browse nga pagpangdaot sa ato ang pundok sa Seventh-day Adventist. Unsa magikahay niining mao nga pundok nga ilaha man jud nga initan ang Seventh-day Adventist kay adunay giingon siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo. Apan ang tao nga kulang sa kasayuran, huyang ang paruganan. Apan sa dili pa tawo padayon, mohangyo sad ko ninyo sa pag-like og share o follow sa atong page. Kay mao ra pud ni atong kalipay samtang kita magahimo niini, madasig pud ta kun kamo mo share sa atong video, mo follow og mo like pud mo, react pud mo. Sumbanan TV channel sa YouTube, subscribe pod mo aron nga daghan-daghan pod ang mga kaigsuonan nga makahibalo sa atong mga videos nga i-upload sa malabot usab nga mga adlaw. Atong paminawon karon ang nagapost nga ihanaw sab gidaot ang Seventh-day Adventist. So, mo di pasabot, dapat ang implementer of the law kanang musot sa tuwa nga kamo nakatuman mo, kamo ano wa mo nakatuman. Ang implementer of the law nga musod sa tua, ana dapat na ay koneksyon sa mga apostol. Question, Seventh-day Adventist na may koneksyon sa mga apostol? No. May koneksyon sa mga apostol na sila. Again, buto lamang sila sugod ni adtong 1863. So kung masa nagkatungod nga mo implement niya ng maong balaura o niya nag-implement sila, sige sa nagpanaway nga nagtuman mo, wa mo nagtuman, sige sa nagpanaway nga dapat ba og ginagiingon. O si may tawag na to sa ato ang tawag ining balaod sa Pilipinas. O sa man nga violation? Violation na usurpation of authority. Nga naman, kay wa sila katungod niya mag-implement sila sa balaod. Muraba og kana muraba og nagpakaroon ingnong member sa Land Transportation Office. Atang-atang anyang klasada magbitbit-bit pag TOP na dili connected sa gitawag og LTO. Mao po niya mga tawhana. Kasi may tawag na tawhana, mangingilad. Mangingilad in the sense nga wa sila gitagaan og otoridad sa pag-implement sa balaod. Pero ilang gi-implement sa mga tao nga dapat dili nilang implementahan. Bot na kayo pasabot, dili subject nila. Okay, mga kasumbanan. Sa iyahang giingon, sa iyahang unang giingon, mga kasumbanan, niingon siya nga wa daw tay katungod mag-implementar sa balaod sa Dios. Atong Bible studyhan kining maong tao kay wa gyud ning taon makahibaw ug unsa di ay ang Seventh-day Adventist. Si R.G. Jordan Sino. Wa daw tay katungod. Wala daw ang Seventh-day Adventist katungod mag-implementar sa balaod. Kay dili daw kita ang mag-implementar. Mo na iyahang giingon. Ang iya manggungyo na huna, ang Seventh-day Adventist maoy nag-implementar sa balaod. Karon ato siyang Bible studyhan. Aron masabtan niya ang tinuod mga kasumbanan mao ni. Ang Seventh-day Adventist wala mag-implementar sa balaod. Ang Seventh-day Adventist nagtuman lang sa balaod kay maunay giingon sa balaang kasulatan. Unsay giingon sa balaang kasulatan? Ecclesiastes 12 versikulo 13. Atong basahon. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Unsay giingon mga kasumbanan? Ang tibuok katungdanan sa tao mao ang pagbantay sa sugo sa Dios. Ang Adventista ba, ang Seventh-day Adventist ba nag-implementar nini? Ang balang kasulatan ayaw ingna nga ang Seventh-day Adventist may nagsuwat ini. Ang Biblia mismo, ang Biblia nag-ingon nga tibuok katungdanan sa tao ang pagtuman sa sugo. Kinahanglan daita musangyaw sa uban nga ang balaod tumanon. Dili ingon nga i-implementar, kundi musangyaw lang, mupahibalo lang. Unsay giingon sa Mateo 5:18 ug 19, versikulo 18.
Kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga hangtod nga mahanaw ang langit ug yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. Versikulo 19. Tungod niini bisan kinsa nga magalapas sa usa niining mga sugo nga labing jutay ug magtudlo sa mga tao sa ingon, paganganlan nga labing jutay sa gingharian sa langit. Apan bisan kinsa ang magtuman o magpanudlo kanila, kini paganganlan og dako sa gingharian sa langit. Oh, mga kasumbanan, Brother R.G. Jordan Sino, nabasa nimo, nadunggan nimo ang gingon sa Balaang Kasulatan? Si Kristo mismo ang nag-ingon. Si Kristo mismo ang nag-implementar sa balaod. Dili ang Seventh-day Adventist. Gilihis manggod niya, kay aron ang iya hapong mga follower, mutuo pod niya. Kay mura manggid po siya tinuod magsulti. Pulos laman pagpangdaot sa Seventh-day Adventist ang iyahang giingon. Karon, ang mga tao nga nagaingon, nga nakaila sila sa Dios apan wa magtuman og sugo. Unsa may ingon sa Balaang Kasulatan? 1 Juan 2 versikulo 4. Atong basahon. Versikulo 4. Ang magapamulong ako nakaila kaniya ug wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug ang kamatuoran wala kaniya. Ayaw pa sa nginli ang Seventh-day Adventist. Pagpangdaot raman ng inyuha o imuha sa Seventh-day Adventist. Nasabtan nimo no? Oh, manghinaot ko, Brother R.G. Jordan Sino, imong nasabtan. Ayaw pa sa nginli ang Seventh-day Adventist nga maoy nag-implementar sa balaod. Unya imo pang gihimong ihemplo ang LTO. Kisa may among gidakop dinha nga wa magtuman sa balaod. Wa man mi nagsangyaw lang mi nga kinahanglan ang balaod tumanon. Nagsangyaw kay maoy giingon ni Jesus Christ. Maoy giingon ni Jesus Christ. Maghatag kag TOP, penalty naman to. Abi nimo, Brother R.J. Jordan Sino, kanang penalty ang Ginuon anak kay siya may implementor. Ang penalty sa magtuman sa balaod unsa daw? Simpre, impierno. Kalayo. Si Kristo ray muhimo anak, dili Seventh-day Adventist. Manghinaot ko nga nasabtan nimo. Bisan og wala kay mga bersikulo nga gibasa, kay ang simbahan may imong sundon, dili man ang Biblia, padayon lang ana ako ng girespeto. Pero ayaw da uta ang Seventh-day Adventist. Ayaw da uta. Kay aron nga ako gatubag lang man pud ko. Pero wa man gyud ko kapang daot ug unsa kay akong ginarespeto ang matag baruganan sa usa ka tawo. Kay lahi-lahi man tag baruganan. Di ba? Akong gi-explain lang kini para lang pod nga masabtan pod ni sa ako mga followers nga naka-browse pod sa imuhang video. Makaingon unya sila nga tinuod ng imong giingon. Kining ikaduha nimong giingon nga ang Seventh-day Adventist walay koneksyon sa mga apostoles. Usa na siya kamatang sa pagpangdaot. Nga moingon ka nga walay koneksyon ang Seventh-day Adventist sa mga apostoles. Sultihan nako ang tanan nga mga followers dinhi sa Sumbanan TV. Nga ang gisunod sa Seventh-day Adventist ang balaan nga kasulatan. Dako kayong koneksyon. Unang-una, sa wala pang apostoles, dili pa panahon sa mga apostoles, panahon pa ni Kristo, si Kristo mismo pareha og pagtuo sa Seventh-day Adventist. Si Jesus Christ sa Lucas 4 versikulo 16 unsay giingon? Atong basahon. Lucas 4 versikulo 16. Og niadto siya sa Nazaret, diin siya magatubo. Og ingon sa iyahang nabatasan, misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og mitindog sa pagbasa. Si Jesus Christ mismo ang iyang pagtuo, nagbantay siya sa adlaw igpapahulay. Misulod siya sa sinagoga.
samtang iyaha kining nabatasan. O mingon kang nabatasan, dili kay kaisara siya hingsud sa sinagoga. Kanang sinagoga, Brother RJ, sino? Kay balo naman kana, nga simbahan na, di ba? Oh. Si Kristo mismo, kung siya may koneksyon, nga ang Seventh-day Adventist, nagsulod po sa sinagoga sa adlawng igpapahulay. So dako kaayo ang koneksyon. Bisan pagani si Kristo namatay na, human si Kristo gilansang sa cross, ang mga babae nga nagsunod niya, apil dito si Maria Magdalena o ang ubang mga babae na mahulay pod sa adlawng igpapahulay. Patay na si Kristo anang panahon na. Patay na. Asa man mabasa? Lucas 23, versikulo 55 o 56. Atong basahon. Lucas 23, 55 o 56. 55. Og ang mga babae nga nagpanguyog kaniya gikan sa Galilea na nagsunod og nagpakakita sa lubnganan o giunsa ang pagbutang sa iyang lawas. 56. Og na mauli sila og na nagtagana og mga pahumot og mga ungwinto og sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa sugo. Maoy pagkamatay ni Jesus Christ aniha. Sa diha na human og plastar ang lawas ni Jesus Christ. Adlawng Biyernes, adlaw sa pagpangandam kadto. Na mauli sila og nagandam og mga pahumot. Unsa may nahitabo na mahulay sila sa adlawng igpapahulay. Biyernes, pagkasunod sa Biyernes usang adlaw. Siyempre Sabado. Na mahulay sila sumala sa sugo. Ang Adventista o ang si Maria kauban sa pagtuo na mahulay sa adlawng igpapahulay sumala sa sugo. Kung sa'y walay koneksyon, naay dako kaayong koneksyon. Kay si Maria o ang Adventista pariha og pagtuo na mahulay sa adlawng igpapahulay sumala sa sugo. Mingon ta nga pagkabanhaw ni Jesus Christ na usab ng adlaw papahulay? Wala. Pagkabanhaw ni Jesus Christ, dugay na si Kristo na banhaw, dunay na converter nga manglulutos nga mao si Pablo. Nasayod baka RJ Jordan sino? Mga 30 kapi na katuig. Human si Kristo na banhaw, way lain kundili si Apostol Pablo. Na converter si Apostol Pablo. Sa Buhat 13, versikulo 13. Og si Pablo og ang iyang mga kauban milayag gikan sa Papo og midunggo sila sa Perge sa Pampilya. Apan si Juan mibulag kanila og mipauli sa Jerusalem. Versikulo 14. Og sa nahaagi sila sa Perge, nakaabot sila sa Antioquia sa Pisidia. Og mingsulod sila sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og milingkod. Kinsa man ni sila? Si Pablo. Humana si Kristo na banhaw, pila na katuig. Mga duulan 30 na katuig, human si Kristo na banhaw. Mga kasumbanan, si Pablo converted lang. Kay kahibaw ta manglulutos si Pablo. Pero misulod siya sa sinagoga sa adlawng ipapahulay og milingkod. Ang Seventh-day Adventist, grabe ang koneksyon sa mga apostolis. Si Kristo wa magtugon nga sa iyang pagkabanhaw, usbo niya, mga adlaw ipapahulay, wala. Kay si Pablo mismo, pagka-converter niya, misulod siya sa sinagoga sa adlawng igpapahulay og milingkod. Manghinaot ko, kining atong amigo, nakasabot sa balaan nga kasulatan. Ang Seventh-day Adventist mooy walay putol nga koneksyon sa mga apostolis. Gikan kang Kristo hangtod kang sa mga babae, hangtod kang Pablo nga mga apostolis, pareha og pagtuo sa mga Adventista. Imong nabati ang Sumbanan TV.
programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo, pangutana may tungod sa imong trabaho ug negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung doon na kamoy pangutana, ipangutana dinha sa ubos sa comment section kay ato kanang tubagon dinhi sa atong tulumanon. Kay adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo, apan ang kulang og kasayuran, huyang ang barugkanan. Daghang salamat.